Kuya aduna bay relihiyon nga makaluwas? Palihog ko og tubag. Okay, ato kanang tubagon mga igsoon kanang mao nga pangutana. Atong timan-an, ang pulong manluwas ug ang pulong makaluwas lahi. Pag maingon ta og manluluwas, siya mismo maoy muluwas ug walay lain mga igsoon. Walay laing manluluwas kundi si Kristo lamang. Apan kung moingon kita og makaluwas, meaning isip instrumento sa kaluwasan, naan moingon kita aduna no o naay relihiyon nga makaluwas. In a sense nga mahimo siyang instrumento alang sa kaluwasan. Kining simbahan na mga igsoon, of course, none other than kundi ang gitukod ni Kristo ang simbahang Katoliko. Sukad ni atong 33 AD gipamatud-an kana sa kasaysayan. O kining simbahan na maoy mipadayon, matud pa, mipadayon sa maluwas nung misyon ni Kristo. Aron niya ang mga tao nga bisan wala makasaksi nga adunay Kristo nga nagpakamatay sa krus, masayod sila tungod sa mga misyonaryo nga gipadala ni Kristo. Diya sa San Mateo 28:19 ngadto sa 20, gitawag kana sa simbahan og Great Commission, ang pagtugyan ni Kristo sa tibuok kagahuman sa langit, ang pag-send off niya sa iyang mga apostoles ngadto sa tibuok kalibutan. Miingon siya, himua ang tanang tao nga akong tinun-an, tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Si Kristo pagud mga igsoon, miingon diya San Mateo 20, San Juan 20, miingon siya, ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab magpadala kaninyo. Sa ato pa ang simbahan nga makaluwas mga igsoon, of course, kadtong gipadala ni Kristo. Dili lang tong mga simbahan nga nanungha lang pipila na katuig ang nilabay o ang mga simbahan nga nanungha lang gumikan sa interpretasyon sa mga magtutukod, nagbasa lang og Biblia, nagtukod og iyang simbahan. Tinaw kaayo ang giingon ni San Pablo. Kung atong tan-awon ang kinabuhi ni San Pablo, kaniadto usa siya ka manluluto sa simbahan. Apan sa dihang na-converter siya, sa dihang gi-convert iyang kasing-kasing sa Ginoo, wala siya modritso og sangyaw mga igsoon. Hinunua, nakig-uban siya sa mga apostoles una. Sulod sa 3 ka tuig, nakig-uban siya hangtod nga siya na mismo ang misangyaw. Kini nagpakita nga kining pagka magsasangyaw, dili lagi ni kanya-kanya o individual, kundi kinahanglan gayud ikaw ipadala. Mo nang sa Roma 10:15 ngadto sa 16 niingon San Pablo, pagkatahom sa mga tiil sa nagwali sa pulong sa Dios, apan kinsa may nagpadala. Sa ato pa, aduna gayoy gipadala. Mao nang San Pablo diya sa Roma 15:21 miingon siya nga gipaningkamutan niya ang pagsangyaw ni Kristo ngadto sa mga dapit nga wala pa ikasangyaw si Kristo aron dili madubli no ang nahitabo sa atong mga igsoon karon mura man gud og namasol diya sa fish pan ba ato na nay fish pan didto namasol. So ang atong buhaton kung tinuod ta nga nagsangyaw ni Kristo, adto ta sa mga lugar nga wala pa ikasangyaw si Kristo ug mao nay gibuhat sa simbahang Katoliko. Daghang mga missionary simbahang Katoliko na until now nag-anto sa persecution, until now gisagubang ang mga pagpanglutos aron lang ikasangyaw si Kristo. Ug mao puni ang atong hagit pud sa atong mga igsoon nga dili Katoliko. Kung kinuod ta nga nagsangyaw, tinuod ta nga gusto natong ipaila si Kristo ngadto sa mga tao nan mangita kita mga lugar diin wala pa na sangyaw si Kristo. Again, akong balikon ang pangutana, kung aduna bay relihiyon nga makaluwas, ang tubag, yes, ang relihiyon nga gitukod ni Kristo. O walay lain, mao kini ang simbahang Katoliko. God bless, my son.